14th month pay sa mga regular employees sa Mandaue City Hall madawat na sugod karong adlaw. Ani ang mga detalye sa report ni Chona Carion. Good news alang sa mga kawani sa Mandaue City Hall kay gawas sa usa ka buwan nga bonus, dugang 5,000 pesos usab nga cash gift ang ihatag. Mato ni Attorney Regal Oliva, ang City Treasurer sa Mandaue, nga madawat na ang bonus sugod karon sa dili mo minus 700 ka mga regular employees sa dakbayan. Lakip sa makadawat ang mga elected officials ug department heads sa syudad. Naka-prepare na may payroll yesterday and checks were also signed yesterday. Siguro the first tranche of those offices who have finished their payrolls have already been processed and will be given today. Gipahibaw usab ni Oliva nga dugang usa ka buwan nga bonus ang madawat sa regular employees karong Disyembre. Samtang ang gibanabanang 3,200 ka mga job order personnel sa dakbayan makadawat og 5,000 pesos nga salary differential. Lakip sa makadawat niini mao ang dili mo minus 400 ka mga barangay health workers ug nutrition scholars. Sa December sab madawat ang 5,000 pesos nga financial assistance sa dulan 3,000 ka mga magtutudo sa public schools sa dakbayan. As much as possible, we would want them to also, enjoy the season. If they can receive it before the Christmas break, then much better. Chona Carion, Balitang Bisdak.